Mosumada na sa 31 ka mga suspected mpox cases ang natala sa Central Visayas Center for Health Development Communications Management Unit sa Department of Health, sugod sa Enero hangtod sa Agusto 31 karong tuiga. Sa 18 surveillance report nga gipagawa sa Department of Health nga miaging Lunes, September 16, ang dakbayan sa Mandamay adunay 18 daghang natala nga mga suspected mpox cases nga may abot sa 8. Samtang adunay tag-unom ka mga suspected cases ang dakbayan sa Laplapo ug ang Salaluigan sa Negros Oriental. Adunay 5 ka mga suspected cases ang dakbayan sa Sugbo, samtang upat ug duha ka mga suspected mpox cases ang Salaluigan, Sugbo ug sa Bohol. Why ni usa ka suspected case ang natala sa Laluigan sa Sikihor, samtang 17 ka mga specimen ang napadala sa RATM con Research Institute for Tropical Medicine sa Kauluhan. Pito pa ang nabalik nga resulta o nagnegatibo.